gitukod sa hustisya ug paghukom. Salmo Kapitulo 89, versikulo 14. Ang pagkamatarong ug ang hustisya mao ang patukuranan sa imong trono. Ang mahigugmaong kalulot ug ang kamatuoran magauna sa imong nawong. Pinaagi kang Hesus ang kaluoy sa Dios na padayag ngadto sa mga tawo. Apan ang kaluoy wala magsalikway sa hustisya. Ang balaod nagpadayag sa mga hiya sa kinaiya sa Dios ug walay usa ka tuldok o kudlit niini ang mausab aron sa pagsugat sa tawo sa iyang nahulog nga kahimtang. Ang Dios wala mag-usab sa iyang balaod, apan iyang gisakripisyo ang iyang kaugalingon diha kang Kristo alang sa katubsanan sa tawo. Ang Dios diha kang Kristo nga nagpasiguli sa kalibutan ngadto sa iyang kaugalingon. 2 Korinto Kapitulo 5 versikulo 19. Ang gugma sa Dios gipadayag diha sa iyang hustisya, dili ubos sa iyang kaluoy. Ang hustisya mao ang patukuranan sa iyang trono ug ang bunga sa iyang gugma. Katuyuan ni Satanas ang pagbulag sa kaluoy gikan sa kamatuoran ug hustisya. Siya nagtinguha sa pagpamatuod nga ang pagkamatarong sa balaod sa Dios mao'y usa ka kaaway sa kalinaw. Apan si Kristo nagpakita nga diha sa plano sa Dios sila dili mabungkag nga nahiusa. Ang usa dili maglungtad kung wala ang lain. Ang kaluoy ug ang kamatuoran ginatagbo. Ang pagkamatarong ug ang pakigdait naghikap sa usag-usa. Salmo Kapitulo 85 versikulo 10. Pinaagi sa iyang kinabuhi ug sa iyang kamatayon, gipamatud-an ni Kristo nga ang hustisya sa Dios wala makaguba sa iyang kaluoy, kundili nga ang sala mapasaylo ug nga ang kasuguan matarong ug mahimo nga hingpit nga tumanon. Ang mga sumbong ni Satanas gipanghimakak. Ang grasya ni Kristo ug ang balaod sa Dios dili mabulag. Diha kang Hesus, ang kaluoy ug kamatuoran gitagbo. Siya ang representante sa Dios ug ang ehemplo sa katawhan. Iyang gipresentar ngadto sa kalibutan kung unsa kaha ang pagkatawhanon kung mahiusa sa pagtuo uban sa pagkadiosnon. Ang bugtong nga anak sa Dios midala diha kaniya sa kinaiya sa tawo ug mitukod sa iyang cross taliwala sa yuta ug sa langit. Pinaagi sa cross ang tawo na dani sa Dios ug ang Dios sa tawo. Ang hustisya mibalhin sa iyang hataas ug makalilisa nga posisyon ug ang langitnong mga panon, ang mga kasundaluhan sa pagkabalaan mipaduol ngadto sa cross nga nagduko uban sa pagtahod. Kay sa cross natagbaw ang hustisya. Pinaagi sa cross ang makasasala gikuha gikan sa kuta sa sala, gikan sa panag-uban sa dautan ug sa matag pagduol sa cross ang iyang kasing-kasing nagbasol ug sa paghinulsol siya misinggit. Ang akong mga sala mawang naglansang sa anak sa Dios. Diha sa cross iyang gibiyaan ang iyang mga sala ug pinaagi sa grasya ni Kristo na bag-o ang iyang kinaiya.